pagdala og pan ug bino. O Dios, ang amahan sa kahangturan, kami mangayo kanimo sa pagpanalangin ug pagbalaan niining pan ngadto sa kalagsatanan nga moambit niini nga sila mokaon agik handumanan sa akong lawas ug musaksi kanimo. O Dios, ang amahan sa kahangturan nga sila andam sa pagdala kanila sa ngalan ni Hesukristo ug sa kanunay mahinumdum kanako ug maghupot sa akong mga sugo nga akong gihatag kanila nga sila sa kanunay makabaton sa akong espiritu uban kanila. Amen. Amen. Kaon. Karon, ihatag ngadto sa katawhan. Usa kaninyo ang iorden, ug siya akong hatagan ug gahom, nga siya mo pikas-pikas sa pan, ug mo panalangin ug mohatag niini sa katawhan sa akong simbahan, niadtong tanan nga motuo ug magpabunyag sa akong ngalan. Ug kini kanunay ninyong buhaton sama sa akong gibuhat sa pagpikas-pikas sa pan ug pagpanalangin ug paghatag kaninyo. Ug kini inyong buhaton agig handumanan sa akong lawas nga akong gipakita kaninyo. Ug kini usa ka pagpamatuod ngadto sa amahan nga kamo kanunay mahinumdum kanako. Ug kon kamo kanunay mahinumdum kanako, kamo makaangkon sa akong espiritu.